gibasa this gi-open murag atong opening sa mga Sunday sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios. John chapter 2 verse 13 to 22. John chapter 2 verse 13 to 22. Nanata, manindog ta mga igsoon. Praise God. John chapter 2 verses 12 to 22. Ang pulong sa Dios nag-ingon, niadtong higayuna. Hapit na ang kasaulugan sa pasaylo busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa hawanan nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, karnero, salampate. Nakita usab niya ang mga tig-ilis o kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga pisi o giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero, ang mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giabu usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis o kwarta o gilintuwad ang ilang mga lamisa. Og iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati. Dada kini sa gawas, ayaw ninyong himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdom ang mga tinun-an sa kasulatan nga nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, unsa may ilhanan nga ipakita mo karon pag matuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-a kining maong templo og tukoron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya, kining temploha gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig. Unya karon, tukoron mo kini pag-usab sulod lang sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga gipasabot ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa, sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini og mituo sila sa kasulatan og sa gisulti ni Jesus. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo sa imong paghigugma sa kada usa nga niya karon o Dios. Salamat kaayo sa imong pagpanalipod og pag-atiman sa mong tagsa-tagsak ang mga pamilya. Daghan po kayong salamat, Lord, sa imong pag-atiman aning ministry. Padayon ning mulambo, musanay, o ang imong mga katawhang mga tinawag. Padayong mahiusa aning dapit, diin mo kami pasibsibon, Ginoo. Mga uhaw, gutom kami nga mga karnerong nanginahanglan, o Dios. Sa pasibsibanan o lunhaw nga mga katubigan, Ginoo. Tinaw nga mga katubigan. O among tinguha nga karon nga kabuntagon among makaplagan ang imong presensya og madawat namo ang tin-aw nga mga pagtudlo og mga pagbadlong. We pray nga ikaw ang magbubu kanamo sa imong dihog aron nga makaya namo sa pagkinabuhi. Salamat Lord nga kaming tanan matawo sa kaalam, matawo sa tubig. Og makinabuhi usab kami pinaagi sa pagkatao sa espiritu, Ginoo. Salamat o Dios nga gikan sa tawhanon og pagkakalibutanon ang imong mga pulong pinaagi sa diog sa imong balang espiritu, maghimo kanamo nga langitnon og espirituhanon nga mga binuhat. Ang among kinabuhi magpadayon og ang maulian niini sa himaya dungog og pagsimba ikaw lamang. Walay gahom sa yawa nga magsamok-samok aning dapita sa ngalan ni Ginoong Hesus. Walay mga unudnon, mga panghuna-huna nga tawhanon nga mopatigbabaw, Ginoo, kundili ang imuha lang. So among gipaubos ang among kaugalingon o Dios. Dawata ang among mga pag-ampo ug dawaton usab namo ang imong mga pagbadlong, paglig-on, pagdasig ug pagtudlo. O ni among dawaton ug pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak ug among hari ug mangluluwas. Amen and amen. Pinakakusog nga pakpak para sa Ginoo. Praise God. Magapanglingkod ang tanan. So karong adlaw, ang uluhan sa atong pagtuon mga igsoon, dunay tulo. Ningon diha, clear the temple,
protect the king, and save your faith. Clear the temple, protect the king, and save your faith. I-save ang imong nga faith. So murag baliktad siya sa atong nakatunan. Because sa atong gibasa karon si Jesus ang naghinlo sa templo, siya mo'y nagluwas nato o siya mao'y nagahatag sa atong mga pagtuo. But this time atong unahon-una because dili nato na masabtan ng giingon dihang Jesus cleared the temple. Jesus saves us. Save our faith. Dili nato na masabtan kung dili nato masabtan ang mga prinsipyo sa mga panghitabo sa nanglabayng mga kapanahonan. Atong nakita nga for 3 years ang mga tinun-an sa Ginoo sigig kuyog-kuyog. Pila ka tuig? 3 years. Because 30 years old man si Jesus, nagsugod og pabaptize, nagfasting siya, unya namuhat sa ministry. For 3 years, nagwali na siya, nanudlo, nagpalayas og mga demonyo. Nag-auhag sa katawhan nga mubiya sa pagpakasala, nga motuo kaniya og mosunod kaniya. And then, atong nahibaw-an, nga ang katapusang bersikulo, nagtudlo kanato nga ang mga tinun-an nahimong magtotoo sa diyang nabanhaw nas Jesus. Ayo? Naitawo? Amen? O, basaha. Busa, verse 22, busa, sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an, nga gisulti niya kini, og mituo sila sa kasulatan, og sa gisulti ni Jesus. Na? Humana nabanhaw si Jesus, imagine na, sige sila kuyog-kuyog. Ang pinakagamhanang magwalalis, tibok kalibutan mo'y kanunay nilang madungog, and sige sila kakita og milagro, they are the witness. The eyewitness of Jesus Christ. Paghimog mga milagro, pero wala sila nahimong lig-on nga magtotoo. Ang pwedeng ikaw ug ako, taas ng mga panahon nga nagkuyugay tas pagpangalagad sa Dios, minaw siyang mga pulong, pero dili pagyapon nahingpit ang atong pagkamagtotoos Ginoo. Gawas nga dili pahingpit ang atong pagkamagtotoos Ginoo, may mga gipangbuhat pagyud ta nga mo sumpaki sa atong pagtuo. May mga gibuhat pagyutang makapaluya sa atong pagtuo o may posibilidad pa nga ang atong mga gipangbuhat mao'y mo patay sa atong pagtuo. Muna si Lord gusto siyang magtudlo kanato karon. Clear the temple, protect the king, and save your faith. Clear the temple, protect the king, and save your faith. Because gibuhat na ni Lord ang tanan. Humana, tapos na siya, giluwas na kaniya. Sa paagi nga naluwas ka, mao nga nituo ka sa Ginoo, nadawat nimo ang grasya nga maong dakong kaluwasan. Nahiusa ka ni Kristo. Pero kung dili nimo bantayan ang imong pagtuo, remember nga ang kanang gitawag nato saving faith, ang pagtuo nga nakaluwas ka nato, buhi siya. Buhi nga pagtuo. And I tell you, dagan sa mga tawo karon nga makita nimo sa buluhaton sa Ginoo, sa simbahan, nag-angkon nga Kristohanon, pero ang ilang pagtuo patay. And naaka karon kay buhi imong pagtuo. Amen? Ala, gamay ray buhi pagtuo. Buhi ang atong pagtuo. Amen? Praise God. Salamat sa Ginoo, anak. So, parang masamtan nato pag-ayon tungod kay kining nakasulat ning pagpanghinlo ni Jesus sa temple, sunod sa kasal sa Cana. Pero mas labaw nga gi-order pag-ayo ni Lucas kaysa sa John ang pagsuwat sa mga panghitabo. Kay si Lucas pasunod ba ng iya nga panghitabo. Si John, ang iyang purpose nga ipailaila niya si Kristo. Magpailaila ang Ginoo sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. No? Unya, si Lucas, gi-order niya ang panghitabo gikan sa pagsugod pagkatao ni Jesus hangtod nga nabanhaw siya og nikayab siya. No? In fact, ang Lucas ug ang buhat usara na siya ka libro kaniadto. Because unang suwat nga gihimo ni Lucas mao man ang Book of Luke, iyahang pangalan, iyahang gisuwat. Mo nang tawag siya ang pangalan niya gihimong title. Ang sumpay niya nga suwat mao nang Acts kay series man na siya. Kita nimo nga sa Luke pagkabanhaw ni Jesus og pagkayab sa langit. Unya pag-abli nimo sa chapter 1 sa buhat, pagkabanhaw ni Jesus og pagkayab sa langit.
Di ba? Usara, sumpay na siya. So, ingana, gisugdan ni Jesus ang foundation. Munang siya Jesus is the foundation of our faith. Siya nagsugod and kita mo'y nagpadayon sa pagtukod. Napabata. Amen. So, again, clear the temple, hinlui ang templo sa Diyos, protect the king, proteksyon ang hari, unya save your faith, luwasa ang imong pagtuo. Munay atong salumon o ayo karon kay palawman manig ayo ning atong pagtuon. Naapabata? Amen. So daghan kanato mga igsuon nga kanang aminado ta ani nga gikan sa pagsugod natog pagpangalagad lak ta og interest nga mobasa sa mga pulong sa Dios. Sa Bisaya pa kulang ang atong kadasig or kanang kadasig nga mubasag yung tarong hibaw-an natog unsay naa diha. Ikaduha, wala nato na experience ang kagahom sa iyang mga pulong. Munang sa kaniadto sigig basag mga novel, unsa na mga kuano na ha? Mas lami basahon tong Bohol Chronicles newspaper. Ano? Daghan tag mga gipangbasa, laming basahon nang naang gipang post sa Facebook bisag walay hinungdan, lami nang basahon. So mao'y hinungdan nga bisan sa taas na natong kapanahonan maingon tang nagtuta Ginoo, kulang gyapon kaayo og nahimo tang ignorante sa unsay naa kaha sa pulong sa Ginoo. Mo bitang maingon tang nga okay atong pangitaon ang Habakuk wa nato anas New Testament nangita. Unya moingon putang atong pangitaon ang Roma to as Genesis gaukab. Unya mauwaw ta tungod kay hala. Siya lagi ga-invite nako nga mo simba dire. Pero di lagi siya katuod og asa dapit. So uwaw kaayo na no? So mo na nga tagaig yog dako kayo nga kadasig ang pagtuon sa iyang mga pulong. Kay mahibaw gyud ka og asa dapit og unsay nahitabo. Kana bang wala pa nimo nasubay ang history, dili gyud ka makasabot pag-ayo og unsa gyud ang pinaka hinungdan ngano ang Dios nagpakanaog sa iyang kasuko. Og ngano ang Dios nga nagluwas. Munang subayon gyud nato ato yung basahon. So ato ta sa 2 Chronicles chapter 10 chapter 22 verse 10 to 12. 2 Chronicles chapter 22 verse 10 to 12. Ningon ang mga pulong sa Dios sa dihang nakita ni Atalaya, inahan ni Ahazayas nga patay na ang iyang anak. Gipamatay niya ang tanang sakop sa harianong panimalay sa banay ni Juda. Grabe ni si Atalaya, no? Si Ahazayas adunay igsuon nga babayi sa amahan lamang ni Joseba. Si Joseba naminyo og usa ka pari nga si Jehoiada. Oh, mga pari ha, pwedeng magminyo. Hindi magminyo kunuhay kay focus Ginoo yung magpakasala. So sa hilom, gikuha niya ang usa sa mga anak nga lalaki ni Ahazayas nga si Joas o gipalayo gikan sa ubang mga prinsipe nga hapit na patyon o gitaguan siya uban sa usa ka yaya didto sa usa ka lawak higdaanan sa templo. Busa pinaagi sa pagtago kaniya giluwas ni Joseba si Joas gikan sa kamatayon sa mga kamot ni Atalaya. In verse 14, in verse 12, og nagpabilin kanila ang bata sulod sa unom ka tuig. Gitaguan siya diha sa templo samtang si Atalaya maopay nagmando sa nasod. Tan-aw na nako tanan. So, gining panahon na nag-pronounce ang Ginoo og judgment pinaagi kang Elijah. He said, Elijah, dihugi si Elisha. Dihugi pod si Jeho. O dihugi ning mga tawhana. Kay magpakanaog kog judgment sa Judah, it's because ang Judah ni buhat na og unsay gibuhat sa Israel ang Northern Kingdom. So ang makaikyas sa kamot ni Elisha, dili makaikyas sa kamot ni Jeho. So aning tungura si Ahazayas maoy hari sa Juda. Ang iyang mama si Atalaya. Kini si Ahazayas
Kay may labag man siya sa kasuguan sa Dios. Nagsimba man siya sa Baal. Kabalo ka nga bisag matarong ang nasod. Kung ang hari na musimbag Diyos, tanan tibuok nasod, magantos kay musunod naman lang sila sa hari, bisan ang mga pari, wala na choice. Musunod gyud sila sa hari. So si Lord nagpadala og judgment, pinaagi kang Jeho, og kining hari nga si Ahazayas napatay. Napatay. Anak ni siya ni Atalaya. So pagkakita ni Atalaya nga napatay ang iyang anak nga hari, ang iyang gihimo is mura siya kanang giamong na niya tanan. Puslanan man nga gipatay ang hari nga akong anak. Tanan nga kaliwatan nga pwedeng musunod pagkahari. Tanan nga anak banay sa iyang anak nga si Ahazaya. Tanan kaliwatan nila iya hinuong gipapatay. Grabe ni. So siya mo'y nahimong queen for 7 years. Siya mo'y nahimong nagmando sa nasod sa Juda for 7 years, pero dautan kaayo ni siya pagkinabuhi nga pagkainahan. Sa hari nga gipatay tungod sa kadautan gihapon. So naghimo siya kasuguan nga karon kay ako may queen, patay man ang akong anak. Tanang kaliwatan sa akong anak ug tanan nga kaliwatan ako mga apo, mga kaparintihan, hotdog patay, puslan man, wa nay mapuling hari. Grabe ni. And kabalutan nga bisag dugay na kayo ning panghitabo paminaw. Dako kaayo ni og kalambigitan sa atong panahon karon. Kay kung nahurot nig patay, walay Jesus Christ nga matawo. Because kabalutan nga ang kaliwatan gikan pa ni David, ni Solomon, kaliwatan sa Juda, abot dinhi ni Joas, dinhi ang kaliwatan ni Ginoong Hesus. Nga sa sinugdanan pa lang, patyon na gyud ang Ginoo. Putlo na sa yawa ang istorya sa kaluwasan nga giplano sa Ginoo. But dunay ante. Dunay iyaan ni si Joas, kay si Joas ani nga time bag-o pang natawo, wala pay tuig gikas pagkatawo. Dunay ante si Joas nga dunay kasing-kasing nga gitandog sa Ginoo nga dili pwedeng mapatay. Dili pwedeng mahurot kay maputol ang plano sa Ginoo nga sa unahan dunay Jesus Christ nga magpakatawo sa banay ani nila mga harianon arong muluwas sa tibok kalibutan. Unya, remember pwede ang plano ni Lord iyang ibalhin sa laing banay o sa laing babae o sa laing kaliwatan. Pero kay dili na siya Diyos kung mabalhin pa ang iyang plano. Perfect man si Lord kung siya mo plano. So, ngita gyud siya paagi nga ma-protect ni si Joas. So, si Joas gitaguan dito sa templo. Imagine ha, si Joas gikan sa iyahang bag-ong panganak, mga hapit tuig. Gidala siya dito sa templo o gitaguan siya dito sa templo for 6 years. Pila ka tuig gitaguan si Joas? Asa gitaguan? Sa templo. O, minaw na ta ha. Sa chapter 23, Verse 1, sa ikapito nga tuig si Jehoiada nakahukom sa pakig-abin sa 5 kakapitan sa kasundaluhan nga sila si Azarias nga anak ni Jehoram, si Ismael nga anak ni Jehohanan, og laing Azarias nga anak ni Obed, og si Maasayas nga anak ni Adayas, og si Elisaphat nga anak ni Sikre. Upat ni ka commander. Upat ni ka pangulo. Kini si Jehoiada maoy pangulong pari sa templo. Naapabata, nagdamgo na, natulog na. Ingon ang verse 2. Gilibot nila ang Juda o gitigom nila ang mga Libita gikan sa tanang syudad sa Juda ug ang mga pangulo sa mga banay sa Israel ug nangadto sila sa Jerusalem. Makahinumduman nato nga kung maghisgot tag Libita, mao ni sila ang mga banay nga gipili sa Ginoo arong mahimong alalay sa mga pari. No? Kay kaniadto dako man kayong trabaho ng ministry. Ang mga pare mo'y maghalad sa mga dugo sa mga hayop nga ihalad sa taong nakasala. So ang mga Libita maoy tighakot og sugnod, mo'y tig-ihaw sa mga hayop. Yang anong kinahanglan mang daghan kayong pari o daghan kayong mga Libita tungod kay milyon ang magpakasala. So milyon ang hayop nga dadon. Mahurot ni nagsunog sa uskadlaw.
Pwede nga na. So mao nga daghan gyud kay ni mga Levita nga nagkatag sa tibuok gingharian sa Juda. Nasabtan na to? This time kining hari, kining pangulo sa mga pare sa templo, si Jehoiada, gitapok niya ang tanang Levita, panggawas mo des inyong mga dapit. Di na mo mapuslan da kay kurap na ang ato nasod. Ari mo diri sa Jerusalem, ari mo sa templo. Kay naa ako'y pabuhat ninyo. Unsa ka? Verse 3. Silang tanan nagtigom dito sa templo sa Dios og naghimog kasabutan, uban kang Joas nga anak sa hari, og si Jehoiada miingon kanila, ania ang anak sa hari. So wa pay buot ni si Joas ani nga anak sa hari. Nga mao karoy ilang planong himuon nga hari. Tungod kay kung mapatay nig apil si Joas, ang tibuok nasod sa Juda matabunan nagyod sa kangilad og kahugaw. Ilabi nang si Atalaya ay nagmando ani. So ningon diha pagsulti sa verse 4, mao kini ang atong buhaton. Inig-ani sa mga pari o sa mga Levita sa adlawng ipapahulay sa ikatulong bahin kanila. Ang ikatulong bahin kanila, or 1/3 sa ilaha, magbantay sa mga ganghaan sa templo. Ang laing ikatulo ka bahin adto sa palasyo sa hari, ug ang lain pagayod nga ikatulo ka bahin adto sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga sukaranan. Ang tanang mga tawo adto sa hawanan sa templo. Sabta na to ni. Kini mga Levita gibahin sila sa tulo ka bahin. Gipabantayan ang templo, gipabantayan ang ganghaan o gipabantayan ang palasyo. Sa laktod nga pagkasulti, dapat ang palasyo dili ni siya makompromise. Kay mao ni ang ilahang papuy-an aning hari. Nga ilapod nga gibantayan. So gibantayan nila si Joas, gibantayan nila ang templo, gibantayan nila ang palasyo. Kisay naghimo ani mga Levita. Nahaw kam nga nahitabo nga mga Levita gagamit na karon gagunit na karon og espada, gagunit na karon og taming, nga ang ila man untang buluhaton mao ang paghimo preparasyon sa mga halad nga sunugon. This time na usob na ang ilahang trabaho. Nahimo na silang sundalo tigbantay. Unya ningon diha sa verse 6, ayaw pasudla sa templo si bisan kinsa gawas sa mga pari ug mga Levita nga maghimo og seremonyas. Makasulod sila kay balaan man sila apan ang tanang katawhan adto ra sa gawas sumala sa sugo sa Ginoo. So gisyon nila nga clear ang temple og dili mahugawan. Ikaduha, gisigurado nila nga dili mahibaw-an nga duna ditoy hari nga bata pa 6 years old nga ginganlan og Joas. So duha ang ilang gihimo, gi-clear nila ang temple. Unya ilang gi proteksyonan og ayo si Joas ang nga mao ang mahimo nilang umaabot nga hari. Nasabtan na to? Unya ningon diha libutan sa mga Levita ang hari ug ang matag usa kanila magbitbit og hinagiban tan-awa ha espada na gipanggunitan. And nakahibaw ta nga niingon diha sa Efeso nga ang pulong sa Dios maoy espada sa espiritu. Munang moingon gani kang Levita or pare balaan nga katawhan sa Dios kita ni. Ang pangutana gagunit bakas pulong sa Ginoo. Or imong gigunitan baso gyapon, sigarilyo gyapon. Or ang imong gigunitan baraha gyapon or manok gyapon. Or ang imong pastor sakita pud mangigo po ka oy. Sa pagkatinuod lang, ang pulong sa Dios, ang purpose gyud ani is luwason tagikan sa atong pagpakasala. Unsa may atong gipanggunitan? Ang uban dili na kabuhi sa cellphone. Sige na lang gagunit sa cellphone. Wala tuod ta mga igsuon dito sa BJMP. Bohol, unsay tawag na? Bohol District Jail. Wala ta dito. Sa Kabawan, Bohol District Jail. Pero nangapriso na ta sa atong mga cellphone. Wala na tayo mahimo, di na gani ka-exercise, di na kabuhat bisag unsa. Kay sige na lang naa sa cellphone, na priso na ba? Di na mo gunit sa espada nga mao ang pulong sa Dios. Ningon diha, bisan kinsa nga mosulod sa templo patyon, bantayan nila ang hari bisan asa siya. Grabihan no? So muna nga giuluhan ang atong pagtuon og unsa ganito.
Clear the temple. Protect the king and save your faith. Unya, mas masabtan nato ni ayo. Ingon sa verse 8, gisunod sa mga Levita o sa mga taga-Juda ang tanang gisugo kanila ni Jehoiada. So ninduta unta atong mga anak o unsay gisugo natong mga ginikanan, ila jud dayong humnon. Kaya kita mga ginikanan mulakaw ta, kay naay importante, mas pilion pa lang unta natong di ta mulakaw. Kay daghan tag bulaton sa balay, pero kay importante man natong lakwon, munang moingon ta sa atong mga anak, anak, kuana nya ni, kuana nya ni, kuana nya to, kuana nya to, kuana nya ni. So daghan siya og gibilin nimo. Og kita pod mga anak nga reklamador, Kristohanon og Sunday, di Kristohanon og nasbalay, daghan na gisugo oy. Unya ra. So unya ra. Hangtod nagkahurot ang oras, nalimtan ang ubang sugo, unya inig-uli na makasab-an, mo pa'y mangluod. Pero, kung sugdan lang unta to, gikas pagsugo, kani dayon, sunod ani, kani, napakay enough nga time. Mo pa'y mo reklamo, mingon, dagana ko gikuan, si kuya gani, si ati gani. Napakay enough nga time, nga mabuhat nimo ang tanan nga gisugo. Pero ang problema, kadili man tamuhimo. No? Sultian ka na ko, pag dili ka makakita sa mga gimbuhaton, ang pinakadakong rason ana is, wala ni mo na andan. Wala ka na anad nga mo na himuon. Unya, ang tanan nga mga taga-Juda, gibuhat gyud nila ang tanan nga gisulti sa ilang pangulo nga mao si Jehoiada. Ang tanan mga Levita. And paminaw, ang tanan nga nahuman sa ilang turno, sa adlang ipapahulay, wala papaulia, busa ang mga kapitan, andam kanunay sa ilang mga tawo, nga nagrelibo, o kadtong, nga makarelibo ngadto sa mga relibuhanan. So murag magpuli-puli sila ani. In other words, 24/7 silang nagbantay. 24/7 nga nagbantay. Unsa? Gibantayan nilang dili masudlan og hugaw nga tawo, dautan nga tawo nagbuhat og pagpakasala ang templo. Ikaduha, mga katawhan lamang nga balaan mao ilang pasudlon sa templo. It means walay Judas, walay spy, walay kompromiso nga tawo, maura ang ilang pasudlon sa templo. Then ikatulo, gisiguro gyud nila nga dili makompromiso ang ilahang pagproteksyon sa hari. Grabe kayo, no? Secured kayo ang hari. Amen? Sa verse 9, gihatag ni Jehoiada ngadtos mga kapitan ang mga bangkaw ug ang mga taming ni Hari David nga gipanaguan didto sa templo. So sa templo mga igsoon daghang hinagiban. Unya kaibaw na kaayo ta, gibalik-balik na lang ni, nga ang mga pulong sa Diyos, ang mga pagdayeg, ang mga pagampo, mauni ang atong mga hinagiban. Di ka mo daog kung garbo imong himuong taming. Di ka mo daog kung imong kaalam, imong batasan mo himuon imong hinagiban, parang mo daog ka. Sultian ka na ako, mao panoon ay mudala pagkapildi nimo. I warn you. Mao na mo pildi sa ato In verse 10, giandam niya ang mga tawo aron maoy magbantay sa hari. So naay nagbantay sa hari, naay nagbantay sa templo, naay nagbantay sa palasyo. Ang matago sa kanila, may hinagiban og gipahimutang nila sila ngad sa tibuok palibot sa templo. So di gyud kasudlan ang templo. Secured kayo, no? Kung nakakita mo sa movie nga kanang White House Down, ang White House, o sa ato pa na Malacanang, dito sa Amerika, White House, nasulod sa mga terorista. Kaya ang mga terorista, nagpapulis-pulis, nagpasundalo-sundalo. Ang uban, nagsuot po sila o kanang suot sa presidential security. Munang magbantay ta sa atong kinabuhi, kay doon na po mo yung parihata brad, Kristohanon ta brad. Parihata Bible brad, pareho ta, born again brad. Pero sa tinuod lang, nakapatig.
No? Nagtakuban. Munang magbantay tani. But dinhi, gipakita gyud nga ang hari secured, ang temple secured, ang palasyo secured. Wa gyud makasulod. Sabta na to? In verse 11, unya gidala niya sa gawas si Joas og iyang gikoronahan og gihatagan sa balaod mahitungod sa iyang pagkahari. Unya gidihugan siya ni Jehoiada nga pari ug ang iyang mga anak ingon nga hari ug naninggit sila mabuhi ang hari. Wow. Ha? Singgit sila, mabuhi ang hari. Nagpasidungog sila, mabuhi ang hari. Pero dili lamang pulong nga moingon silang mabuhi ang hari, kundi gisiguro nila nga buhi gyud ang hari kay ilang giproteksyonan. Doon na sila gibuhat. Dili pwede nga moingon ra ta diring Christ the Redeemer, long live the King. Dili long live, live forever. Pero igor atas baba wala tay gibuhat. No? So, ningon sa verse 12, sa pagkadungog ni Atalaya, imagine ha, imagine, 7 years old na himo ng hari si Joas sa tibuok nasod. Magsilbi baka na og dunay presidente nato dire 7 years old sa Pilipinas? Karong panahon na. Dagan na ganitang komentaryo mo ingon na ganitang, oo, ngano pong kana siya magpresidente usap po nahibawan na ng boksingero man na. Ngano pong kana siya presidente nga gidungog mo tong iyang papa nga kawatan. Manghukom na ta ba? Ngano pong kana siya may presidente. Ngano pong kini siya may presidente so away-away. Sultian kanako, bisag kinsay magpresidente sa atong nasod kung way Ginoos kinabuhi lisodag yun na. Muuswag ang nasod kay maayong presidente, ikaw ay pag-uswag. Okay ra? Aha. But this, kining panghitabo, 7 years old na himo ng king sa nasod. Gikoronahan. 7 years old, gikoronahan. Siya na king, gihatag ang balaod. But listen to this, bisan pa og king na siya, nag-agad ra gyapon siya ni Jehoiada. Kinsa si Jehoiada? Spiritual and legal advisor. Bisan ba presidente ka, kinahanglan kag magwalali. Sabta na to? Sa verse 12, pwede ra siguro dili siya itutok, no? Sa verse 12, sa pagkadungog ni Atalaya, sa kabanha sa katawhan, nga nagdagan o nagdayeg sa hari, midali siya pag-adto sa templo, diin didto ang katawhan. Kinsa ron? Unsa ron? Unsa ron kabana? Kinsa ron kasagit? Long live the king. Nidali din siya adto. Nya nadunggan niya nga halos ang tibuok nasod, ang tibuok syudad, nag-thanksgiving sa kalipay, nagpasalamat. Nga naman, hopeless ang nasod ato nga time. Kay ang nangulo nila usa ka queen si Atalaya nga giposes sa gahom sa yawa. Maoy nag-awhag sa mga taong mutalikod sa Dios, magsimba ni Baal. Nga kini si Baal maoy gisimba sa Israel Northern Kingdom ug maoy hinungdan nga ang Northern Kingdom nahagba, natumba. So kini si Joas ug wala pa ni na-save, tumba pod ang Judah this time. So mga tao hopeless, pero pagkabalo nila nga doon na pa'y kaliwat si Azaya, nga buhi nga lalaki, perti nilang lipaya, may pang-asa pa pala. Sabta na to? So si Atalaya, pagkabalo niya anak, perti niyang laguta in verse 13. Nakita niya ang hari nga nagbarog sa ganghaan sa templo. Gilibutan siya sa mga kapitan o ang mga tigpatingog sa trompeta. Ang mga kapitan, mga igsuon, sa mga sundalo, sila ang pinakabanggiitan nga mga manggugubat sa kapanahonan. Sila ning manakop og buaya nga manglangoy. Sila ning manggukod og leon. Sila ning mukuyog og langoy sa mga shark. I mean, mga strong kayo ni sila nga mga tao. They are the men of valor. Grabe ni sila, di ni basta-basta. So muni galibot ni Joas. Secured si Joas ani, 7 years old good siya, gihimong king.
Ang tanang katawhan naglipay og nagpatingog sa mga trompeta og ang mga mag-aawit uban sa ilang mga instrumento sa musika maoy nangulo kanila. Mo nang hangtod karon ang atong pagsimba nga ang atong Dios nabuhi. Doon na tayo mga magdadayig dire nga maoy naglead nato. Mo nang advice nako sa ilaha, please lang ayaw jud mo sugot ma-compromise mo. Palihog. No? Kay bisan gani makamonitor na ta aning ipang-post sa Facebook, wa na. Di na mao. No? And grasya ni Lord sa mga pagbadlong sila pod nagpaubos nga nagdawat. No? Gipang screenshot nako tanan ilang post niya akong gi-forward sa ilaha. Ingon ko, tanawa og nahimaya ba si Lord aning inyong mga post. I went to Loon and somebody told me, Pastor, kani mga bataa ba? Mga yung people ni nimo no? Mga kalibutanon kayo, Pastor. Tanawa ra gud niyo. Hala. Kay diha man toy kanang kasal mga igsoon. Niadto ko ni pa-speak ko dadto. So, no? Sabi ko, wow, naunhan ako. I mean, sa mga nanglabay nga mga adlaw, diha na, nang madlong nako din. Napaghihapon. So, motong gi-screenshot nako tanan, akong gisend. Gracias sa Ginoo, nagdawat pod sila sa pagbadlong og nagpaubos. Because mas maayo pang imong i-post, makatabang og makapalig-on sa uban. Kaysa mag-post ka, grabe ka kalibutanon kayo, magpaila-ila pa kagkinsa ka. Nga ayaw mo, kuha na ko ha, kay basig. Nga na, no? So, padayon sa ta. Ingon diya pagsulti. Pagkadungog ni Atalaya, gigisi ni Atalaya ang iyang biste og miingon siya, mga mabudion, traitor. Mga trahidor. Ingana si Atalaya. Pero sa pagkatinuod lang, siya mo'y dakong trahidor sa tibuok nasod og sa Diyos. Amen? Because the abundance of the heart shall the mouth speaks. Kananay, mahingala ni mugmaot, siya na. Ha? Nay, manghingala ni mo, ikaw ha, kay gamay, siya na. Ikaw ha, kay, munang, inyong mga anak, inang buutan jud ka, kay ikaw na. No? Gwapa jud ka, ikaw na. No? Gigisi niya ang biste. And in verse 14, unya, gipatawag ni Jehoiada ang mga kapitan o gingnan, ayaw patya si Atalaya dinhi sa templo sa Ginoo, dada siya sa gawas og patya, og bisan kinsa ang buot muluwas kaniya patya. Hala. So, ang gihimo ni Atalaya, maopoy nahitabo sa iya ha. Munang si Jesus Christ sa diyang gidakop na siya sa pundok sa mga kaparyan o sa mga Romanhong mga kasundaluan. Si Pedro miibot og sundang og mitikbas sa daunggan sa sulugoon sa pare. Sa Pangulong Pare. Apan, gihikap ni Lord ang samad sa dunggan og naayo ang samad. Unya iyang gingnas Pedro, dili na ni panahon nga mogamit pagyapon ta, dili na ni away sa dugo. O sunod niyang gisulti. Ang mogamit o ginagiban, espada, mamatay sa espada. Mausap ni tabo niya Atalaya. Nigamit sa espada pagpamatay sa mga gingsakupan rapon niya, mga relatives rapon niya, kay mga kaliwat sari. Niabot pod ang panahon nga siya og ang nagsuporta niya, patyon pod sa espada. Munang magtanom kag hangin agi mag-ani kag bagyo. Sa may atong gipanghimo karon anihon gyud nato na. Moani kita. So, harvest time na ni. For imagine ha, 6 years to 7 years, naghilak ang mga tao, nagampo sa Ginoo, tungod sa grabe kayong sistema ani si Atalaya. And halos ang mga tao ni wala nagpaglaom because wala na, gipapatay na tanan. And maybe ang mga tao ani, sagdi na lang, sunod na lang tang Atalaya, kay wa naman po'y mahimo panghari, kay patay naman ang tanang kaliwatan. They don't know nga inside the temple dunay bata nga gitaguan. Dunay bata, dunay hari nga gikip, gitaguan sulod sa templo. Munang nindot kayo nga to mga anak diya sa simbahan, wala dito nangitag fighter, wala dito gadula og ML. Wala dito sa balay nato gatanaw rag TV, gatanaw ga Facebook, gadula rag. Praise God niya sila gitaguan dinhi sa templo. Naa ba ta? Amen.
So, gidakop nila, verse 15, gidakop nila si Atalaya, gidala nila si Atalaya agi sa ganghaan, nga ginganlag ganhaan sa mga kabayo, ngadto sa palasyo, o gipatay nila siya dito. So, gidakop nila si Atalaya, unya gipatay. Asa gipatay? Dito sa gawas, wala sa sulod sa templo. And after that, si Jehoiada naghimog covenant sa tanang mga tawo. Gisubay pa nato niya. Ngano maning kinahanglan magsubay mga igsoon? It's because dili tanan mubasa gyud nakabasa na ani. Sa verse 16, naghimog kasabutan si Jehoiada tali kaniya og sa tanang katawhan sa hari nga sila mahimong katawhan nga matinud-anon sa Ginoo. Nang himo sila kasabutan, okay, patay naman si Atalaya, karon ang tanan nga dapig sa hari. Maghimo tag kasabutan, nga kitang tanan, mahimong katawhan nga matinud-anon sa Ginoo. Pwede tang moingon tang katawhan tas Ginoo, pero pangutan-on tag matinud-anon bata, di na ta maningog. Kita tanan, di na ta maningog. Amen? So ang tanang katawhan sa Dios giawhag nga mahimong matinud-anon. In verse 17, unya ang tanang mga tao miadto sa templo ni Baal giguba nila kini. Mao na ni. Kay ang Juda ani nga time gibutangan na magtemplo sa Dios. Dios, unsa man na siya tanang binuhat sa tawo, mga minugna sa kamot sa tawo nga ilang gibaylo sa Dios na na. Munang ugnaa pa mo ana sa inyong mga panimalay, panunod na nagsako. Basig gabaan ta. Mao na hinungdan. Ingon si Lord ang nagyukbo ug nagsimba ni ini. Mahisama kanila. Unsa man sila? Di kadungog. Di po na sila kadungog. Walihan nimo. Di kalakaw. Di po na sila manglakaw. Og are, musimba. Di makakita. Di po na sila kakita sa unsay planos Ginoo kinabuhi. Dili makatabang sa nagkalisod-lisod. Igo ra nang mutanaw, musaway. Mulibak, machismis. Pero kung masurrender na ninyo, tanawa, manunod na sila kalit. Dili lamang kay kanang gisgutan nga mga larawan nga gingong mga larawan ni Baal, mga Diyos-Diyos. Kanang mga cellphone natong gibaylo na natos, Ginoo, Diyos-Diyos na na. Kani atong sawa pa kay cellphone, doon na kay 1 hour nga mo pray ug mo basa siyang Bible. Karong doon na kay cellphone, may nalag sa usa ka semana makaukab kas imong Bible. Because na kay bag-ong Ginoo. Na kay bag-ong Diyos. So dinhi sa church ang gisgutan sa pangalan sa atong Diyos, sa atong Ginoo, Jesus Christ, the glory of the Father. Pero ang mga Diyos nga atong gipangoptan, Samsung, Xiaomi, Huawei, Vivo, Evo, Apple, LG, Oppo. Muna yung mga Diyos nato ron. Unya mo reklamo dayon ka, inig abot sa pagsulay. Reklamo ka? Sultian ka na ako, pag-rooted ka, nigamot kag ayo sa pulong sa Diyos. O si Kristo mo ay imong priorities kinabuhi. Bisag unsay pagsulay mo, abot nimo, relax ka lang. Kabalo ka. All things work together for good. God is in control. Oh, God is in control. Nganong sulayan man nimo control ang sitwasyon, ang pangitabo. Mo na problema sa imuha. So si Lord tug-anan ka karon nga God is in control. Bisan sa paghipos ni Joas, si Lord mo'y nanggamit rag tawo nga motago niya. Dili si Jehoiada. Gigamit lang si Jehoiada. God is in control. Sabta na to? Sa verse 17, unya ang tanang mga tao nga miadtos templo ni Baal o giguba nila kini. Gipanguha nila ang mga halaran, gipamuak ang mga larawan, o gipatay nila si Matan nga pari ni Baal atubangan sa mga halaran. Grabe no? For 6 years naghari ang kadautan, pero ika 7 years dinhi na. Muna ningon si Lord, vengeance is mine. Si Lord na, pasagdi si Lord. Mura mangyapon, musukol ka sa imong sitwasyon. Musukol ka sa problema. Di man ka mo daog. Pasagdi si Lord. Because vengeance ang panimalos ka, Lord. Ang kalipay nga gitakda ni Lord, umaabot. Pero kay pugson man nato.
Wala tayo, nga hurot na nga tong buhok. Nga stress na tagtaman kay puso na to. Si Lord man dyan ka-control. Ningon sa verse 18, gipagwardyahan ni Jehoiada sa mga pari o mga Levita ang templo sa Ginoo. Nagtuman sila sa ilang katungdanan o gitugyan nila si David. Nga gitugyan kanila ni David nga mao ang pagsunog og mga halad alang sa Ginoo, sumala sa naisulat diha sa balaod ni Moses, sila usab maoy nagdumala sa pag-awit og paglipay. So naay praise and worship sila. Sa time nga si Atalaya pa, di gyud kasimba ang mga tao. Ang mga pagsunog og mga halad, mga hayop, adto nila sunugon ni Baal og dili sa Dios. Munang naatay Thanksgiving, pista sa pagpasalamat sa Dios. Adto man nimo ihatag ni Senior San Rodrigo. Staplin. Ang Diyos mo yatagan nga, no? Sila mo naghatag na itong panalangin. Narabay uban mo ingon nga, pastor. Ayaw, may kilabte. Kay, nagtawag miya na nila. Wala may kasimba. Nagpatabang mi nilag ampo. Giun sa mas Biblia pagsulti. Naapay madunggan ang mga tao nga nangamatay na? Wala na. O, saan mo na ron? Di, pastor, kay tuwa naman sila sa langit. It means ba na pariho na sila sa Ginoong makadungog sa itong pag-ampo? Hala, oy. Mahimo dahi tang Diyos ani tanan og mga matay ta. Because ang Biblia nag-ingon nga ang Diyos iyang espiritu naa bisan asa makadungog siya sa tanang mga pag-ampo. Niingon ba ang Bible nga og mamatay na ang taong iyang espiritu bisag asa madungog niya ang pag-ampo? Himu-himuan pag yun nato hulagway nga di pagod sure og mauna. Kasi nag-ingon ninyo nga kaniadto doon na kamera gipicturan si Jesus sa bata pa siya niya, negro siya, ito mon, kulot og buhok. Kasi nag-ingon ninyo, anak. Mao man bitaw nga, ang tanan god gidasig nga mahibalog yuta sa kamatuoran mo basas pulong sa Dios. Nya kanunay tang nagasupak, kanunay sa lahi mo, mga wa mo respetar. Basa ang Biblia. Kay ang Diyos, ang ayan imong respetuan, pero ang imong pagrespeto, tuan na sa imong Diyos, wa na sa Diyos. Nga tinuod. Nya, ako pa imong inong way respeto. Si sister o si Brad, ingnon imong way respeto. Dini nga time. Ang mga tao, wala na nagsimba o naghalad ngadto sa tinuod nga Diyos. Kaya dito na sila, nagsimba o naghalad og mga haliyop nga sunogon ni Baal. Minugna sa kamot sa tawo. Sabta na natog ayo. O karon bay daghanan ng mga lubi nga nga upaw. No? Mamayo luoy ang mga bulak, April luoy ang mga lubi. Ay mga dahon gamahanan man na ibutang sa bultahan kay arong di mo sulod ang yawa. Pero mag-away puro yawa ang ipangsulti. Pay ka ng lukay kaunon. So, ingon ang verse 19. Kining verse 19, nagbutang siyag mga bantay sa mga ganghaan sa templo aron walay si bisan kinsa nga hugaw nga makasulod niini. Walay hugaw nga makasulod. So, secure gyud kaayo ang templo. Grabe nindutan eh. Ang hari secure ang iyang kinabuhi, ang templo clear gyud kaayo. Nananatiling holy. Gikip yun nila nga kana nga templo, balaan yun, walay hugaw nga makasud. So, libita lang o ang mga pari mo'y naasasod sa templo. Amen? Ingon sa verse 20, miuban kang Jehoiada ang kapitan sa mga kadagkuan o mga gobernador o ang tanang mga tao nagpagdala sa hari gikan sa templo ngadto sa palasyo. Sa templo siya gi-ordain. Unya gidala ngadto sa palasyo. Amen? Dito sila agi sa dakong ganghaan o gipalingkod nila ang hari sa trono. Imagine dako kayo ang trono, ang hari naglingkod perting gamaya. Di pa gani ni kaabot, murag si Hana. Gamay pa kayo ng bataa.
Nihalad sila og awit dito sa Cup Building. Yan, atindughan kay wala sila kita. Dali dayon, kay madugay ta. Oh, wala si Hana. Dako na, sit down. Nihalad sila og awit, unya siya mo'y nag-beatbox. Nya kay pag-beatbox niya, di pa mo dapat yung tiil. Ngayon ra dito na yung tiil sa ibabaw sa beatbox. No, galingkod sa beatbox, di pa mo dapat yung tiil. So, imagine ha, dako kaayo ang trono. Pero ang naglingkod dito, bata, 7 years old. 7 years old. Tanan nga mga tao na nga dog ni Yukbo sa 7 years old. Ang uban mo yung lahira mo, bata pa kadoy. Pero bisan pagbata kay mo'y gipili sa Ginoo, Yukbo sila. Di ta mo respeto kay bata pa? Niyukbo sila. Nirespeto sila. Lipay kay sila. Naangamong paglaom. Ang uban tingali, muyon, muna yung luwas na ito, ang pirting bataa pa man na. Sa matawi kaalaman, nagsulungon niya itong nasod. Dua-dua na, kukumilon pa may gusto, ana. Lungag-lungag sa lata. Wheels on the bus go round and round. Mo pa man ay gusto, ana. It's you, it's his spider. Pero grabe si Lord. Munang dinhin nato makita nga gibalik-balik pagsulti nga nag-ingon. God choose the weak to lead the strong. Dini palang daan, giprove na ni Lord na God choose the weak to lead the strong. Nga naman, diha na'y mga strong, mga dagkong taog, mga idaran nga ng ulo, pero nahugawan ni noon ang nasod. Pero kini karon 7 years old, nahinlo ang nasod. Wa ko'y labot, og unsa nakakapila na imong edad. Mubadlong gyapon ko nimo, og sayop ang imong gipangimo. Pero dili parehag nagbadlong kog bata nga akong kasabaan. Istoryahon ka na ako, kay giisip ka na ako nga ako kang papa. No? So, yukbo sila dire. Sa verse 21, busa nalipay ang tanan nga katawhan. Nagmalinaw na ang siyudad, human mapatay si Atalaya. Wow! Nagmalinawon ang Juda, ang siyudad sa Jerusalem, human mapatay si Atalaya. Kinsa din ni si Atalaya? Gigaman sa Espiritu sa Yawa, nga maoy mo putol sa plano sa Diyos, sa pagluwas o sa paghimog hari nga mangluluwas sa tibok kalibutan nga mao si Jesucristo. Gikan sa banay ni David, Solomon, Rehoboam, and abot na ni Joas, and abot ni Jesus. Anak. Kaliwatan. Kinsa pa ni si Atalaya, siya ang nagpabarog or nagpalig-on sa gitukod siyang anak nga templo ni Baal nga Diyos. Kinsa ni si Atalaya, usa sa mga nagmando sa mga taong ayaw na mo paghalad sa inyong mga hayop diha sa Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kay dili siya tinuod nga Diyos. Arita mo halad sa itong mga hayop, diri sunugo na to sa templo ni Baal kay siya ang tinuod nga Diyos. Mo ni sa Atalaya. Pero kay Mande o maniya, siya may queen ani nga time, bisa ng mga tao, supak silang kabubuton sunod. Munang ayaw nakakatingala. Nga niingon dito sa Nahum, gikasungutan ko, ingon ng Diyos, ang tanan ninyong kapistahan. Nahum ba? Amos. Sungot si Lord. Nga naman, di naman sa Diyos ang pagpasalamat. Asa naman mo gipahinungod? Sa Diyos. Sulti-sulti pa dito itong tag, nakigsulti ra sa hangin. Papasarabi ako sa exam. Principal ba na siya sa una? Or ka-doctorate ba ito? Sarabi ako sa exam ha?
Nga na dayon. So karon mas klaro na nato ni. So wala ko'y problema og mayon kanako pastor, wala mamigasimba na nila. No, wala mi nagyukbo nila ang gilarawanan mo'y among giyukbuan. Kung mayon kang wala ka nagsimba na niya, nganong moampo man kaniya? Oh, wala ta nagampo, naghangyo lang ta nila nga sila mo'y moangyo sa Ginoo kay sila may duol sa Ginoo. Pero ang Biblia nag-ingon man nga wanay madunggan ang mga nangamatay na sa mga buhi. Kisa na may bakak karon, ang gitudlo sa tradisyon o ang gitudlo ni Lord sa iyang pulong. Kung mauman galing ang mga patay makadungog pas mga buhi, gipakabakako na to ang Diyos. Bisan pag di mo sila hangyoong iampo ko og tuan na sila dito, maghangyo gito sila sa Ginoo Lord, ang ako mga pamilya dito ha. Pero mayon kang makadungog pa sila nimo, walay hinungdan. Pero naani mo ang desisyon, kung magpadayon ka anak. Basta kay sultian ka nako, baalisim mahugawan kita. So karon, unsa toy atong pagtuon? Clear the temple, protect the king, and save your faith. Una nilang gibuhat, dili sila gusto nga ang templo masudlan ug hugaw. Sa John chapter 2 atong gibasa kaganina, unsay nahitabo sa templo? Ha? Gihimong merkado. Bunang dili gyud ko mosugot direk magdala-dala mo direk personal collection and Avon unhan na tamudaan. Kung na may mga business di ato sa inyong bahay, nga hapital lamang dire, ay dal address church, kaya makakita na, hala, ilang church. Ilang church. So ato sa inyong bahay, mga maingon si Karis, hapitara dire sa bahay. Nay mo order, hapita dire sa bahay. Eh grabe kayo ari sa church. No? Imagine ragog si pastor, gagarad sale diha. Ini kung magsimba na, magdali-dali nas pastor og ambak dito panukle. So, 2 Chronicles chapter 23 gisecure og ayo ang temple nga dili mahugawan. But in John chapter 2 si Jesus ni atos templo og nang hinlo. Atong basahon kay basig kaingon mong binuang masiguro na siya diha. Ingon ang John chapter 2 verse 13 ni atong higayuna. Hapit na ang kasaulugan sa pasaylo busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa hawanan sa templo nakita niya mga tao nga nagbaligyag mga baka, mga karnero, mga salampati ug nakita usab niya ang mga tig-ilis og kwarta. Imagine na sa sulod sa templo isda, labas nga bangos, tulingan, laming isugba, isda mo diya, isda. Unya napoy mo tagbo nimo mga fixer, pailis kag dollar bay, pailis kag dollar. Unya napoy mo ingon ito bay, kaniya kung baka bay, udto na bay, ikaw na lang may ibaligyan ni, palitan naman ni og 13,000, ibaligyan ni 20,000. And imong makita nga kini mga baka, mga karnero, mga salampati, mga kanding, mga hayupan na sulod sa templo, hawanan sa templo. Baho na kaayo ni. Mangihi ni sila, maghugaw-hugaw ni sila. But naakaron sila sa hawanan sa templo. Muna nakita ni Jesus. Onya si Jesus naghimog latigo. Munang latoson gyud ka ni Lord maghugaw-hugaw kas kinabuhi nimo doy. Day. Latoson ka ni Lord, reklamador ba yung kag latoson ka? Mayon hugaw kayo, anong ihani man ko ni mo, Lord, giganid man ko ni mo. Giganid. Kabalo ka kung saan ang giganid, gipaligsan. Gilatos ka kay naghugaw-hugaw ka. Gusto ni Lord nga hinlo ka. Ningon diya, unya, giabog niya ang tanang mananap. Kabalo ba mong daghang mananap, gapuyo din sa atong kinabuhi? Naibaboy, gapuyo na to, espiritus baboy. Human ligua, human mahinulsol, human na walihan, balik na pog lubog sa sala.
Kabalo ka nga na espiritu sa iro na to? Kinanglan ni mga hayupa pagauson sa Ginoo gikas atong kinabuhi? Na espiritu sa iro nga bisagwa nang hilabot ni Agira. Wow, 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 wow. Naray ni aging tao libakon. Tuon na oh. Og naniwang, naniwang. Nagdrugs tingali. Pag nanambok, basig buntis. Spiritus iro, muagi lang ng tao, hilabdan, usigon. No? Napoy espiritu sa bitin. Very welcoming in front. Maayo kayong mutagad sa atubangan paglikod na, mayrag ma. Spiritus bitin na. Naapabataan Spiritus kanding. Bisan pag butangan ni mo ligid ang tiil. Guyuron ni mo pertig yung kahiya, guyuron mo ng lami kay butangag ligid ng upat ka tiil. Ang balag dili siya mulakaw og imong guyuro pisi, mutulin na gyapon kay ligid. Daga mga ingunana, pugsunon pa kayo tara adto na ay seminar, walay bayad. Butangan og ligid ning tiil, mo pa isunod. Bato-bato sa langit ang tamaan, mirese. Okay. So, giyabu usab niya ang mga sinsilyo. Gusto kag yabaan kag panarbaho? Kuyawan Iyabo niya ang imong panginabuhi. Isa diri nalipay nga pag abot mo sa office, karon na lang kutob imong trabaho. Tangtang na ka. You're fired. Oh, thank you Lord. Hallelujah. Natangtang na joke ko. Naay nalipay. Kabalo ka, og naa ka sa Ginoo na ay pabor sa imuha. Wala din ako na i-testimony kay wala dire. Si Ate Bibi, anak ni Manong Tikyona, iyang bana si Larry. Larry to, Manila. He said, Pastor, i-pray, kay naay nakaproblema ang kumpanya. Unya, madalahig ani ang akong bana. So, sige lang, salig tas Ginoo. Ni-text na po siya, salamat kayo gyud sa Ginoo, Pastor, ang akong bana, padayon na siyang trabaho. And sunod na po, abtag pila ka bulan nito, Pastor, tangtangon sila, manangtang nagtrabahador. I-pray nga ang akong bana. So, Lord, ikaw bahala ra gyapon. Dili si Pastor mo ha? Kung dili ang Ginoo mo nagunit niya. Ala, nangatangtang na, nag-privatize, batingali, or unsay gihimo, nangatangtang nagtrabaho. Ang iyang bana nagpabilin, text na po siya, Pastor, salamat sa Ginoo. Ni-reply ko nga, basta Ginoo may atong unahon, si Lord po, priority ka. Pero barkada imong unahon. Cellphone mo giuna. Ambot lang. Naamang yun, dili bakak si Lord ang iyang pabor magnaog sa kada usang masinugtanon sa Ginoo. Mubitang ningon siya, seek you first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added. Idugang ratanan. Ginoo ba'y atong giuna ni? Or ang atong gihimo, mao ang paghugaw-hugaw sa atong templo. Unya, masabtan na to ni. Remember nga ang tanang ganghaan sa templo sa panahon ni Jehoiada, nga si Joas mao'y hari, gipabantayan. Sa Corinthians, 2 Corinthians chapter 6 verse 19. Pakicheck. Ningon dito nga ang atong kasing-kasing mao ang templo sa Ginoo. Ang atong lawas 2 Corinthians chapter 6:19, mao? 1 Corinthians 6 verse 19. Ha? Chapter 6 verse 19. Naa? Sige, Jay, basa Jay. Kusgag ayo ka na madungog ng Tagalapas. Amen.
1 Corinthians chapter 6 verse 19 ingon, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo? Ug dili na kamo ang tagiya kundi ang Dios. O sa may gibuhat sa time ni Joas, ang gangaan sa mga templo, igibutangan og gwardya aron walay hugaw makasulod. Gibuhat ba nato nga atong mga dunggan atong gibantayan aron walay maot nga makasuod sa templo nga mao nga atong kasing-kasing? Ang gangaan nga mao ang atong baba. Gigwardyaan ba nato aron walay aso bino mosulod ani? Ang gangaan mao nga atong mata, gigwardyahan ba nato nga walay mga kaulag diha sa cellphone nga mosulod dinhi sa imong utok padong sa templo mo imong kasing-kasing? Wala. Munang ang nahitabo, hugaw na kaayo ta, nahugawan ta. That is why ningon si Lord, clear the temple, hinluha ang imong kinabuhi. Sa time ni Jehoiada, ningon siya, tanan nga gangaan, pabantaye, ang hugaw nga masulod, patyon. Kabalo ka nga chismis na imong paminawon, imong pasudlon. Di pa gani na kasulod, Brad, ayaw kong sultihan na. Patio na daan. Kabalo na kainig, slide ni mo sa Facebook, tuwa na dito, gahubo. Napay nakabutang TikTok. Karon dagan ng mga Christian, hilig og TikTok. Okay ra na among TikTok, pastor, kaya wa may gahubo. No? Kamong mga boys, pamili, gyud mo bae nga gikas Ginoo. Nang iyang ihatag tanan. Jan. Kim, ha? Ako rin imagine as Kim. Kaya hapit na. Pilian ng mga babae nga dili nila ihatag sa publiko ang unsay mga private nila. Malipay og ayo ang imong bana nga pagkakita. Praise God, hallelujah. Pero imong mabana, sige kakita nga. Di pa ni asawa kaniadto. Iwana, gipakita na ang tanan. Gato na lamang mga critical nga mga butang may gitabunan. Perting lisuda yun na. Awan ang atong mga anak karon. Gibantayan pa ba ang ganghaan sa templo? Niunsa ang 1 Corinthians 6:19, ang atong lawas, ang atong kasing-kasing maong templo sa Dios. It means nga si Jesus Christ ang iyang balang espiritu mong hari nga naa sa sulod sa templo gitaguan nato. And we know nga ang tanan nga niyas palibot aning kalibutan na mupatay sa atong pagtuo sa atong hari. That is why bantayan nato ang mga ganghaan. Bantayan nato ang atong panglantaw kay ganghaan ni sa mga maot nga imong makita makasulod. Bantayan ang ganghaan sa imong pangdungog kay mga makasulod unya ang mga maot nga storya mo patay sa imong pagtuog pagsalig sa Ginoo. Bantayan nimo ang imong baba kay sadang musulti kag maot mosulod ang ugaw nga espiritu. Nangandoy kag panalangin, nangandoy kag kalinaw, nangandoy kag pag-uswag. Pero ang mga maot nga butang imong siging gihugaw-hugaw sulod sa templo sa Dios. Unya mo blame kag mga tao, ikaw mao'y angayang maghinlo. Nay angayang maghinlo. Natoy nangutanan nako onya ako nya nang i-prefer nga himuan jud nako siya gwali because I said, pag ang tanan mo sobra na sa atong kinabuhi, sala na gyud na. Sala gyud na. Nanangutan na, pastor, sa maning mag-inom, sala ni de. Sa Amerika, mura raman sila dito gainom og Dios, anang mo inom sila, bugnaw ang ilang nasod, mo nang mo inom jud sila. No? There is ato agihimo na tong bisyo og kapandulan. Munang katambag si Paul Likayan. Nya gusto gyud nimong i-probe. Si Timothy manganing giingnan manganing Pablo inom og juta ang bino. Hoy, ang bino kaniadto gipanambal, wala gibisyo. Nakay sakit? Kay gabino-bino ka? Unsay nahitabo ni Noah, gitunglo niya ang iyang anak nga si Ham. Tungod kay
Hubog siya kayo, ug nagtulog siya nga hubo. Pagtanaw ni Ham, wala niya tabuni ang hubo nga lawas sa iyang papa. Niadto sa gawas, ningon siya ni Japet ug ni Shem, habuli si papa dito kay naghubo. Pagmata sa iyang papa, ningon siya, ikaw, hubo ko, gipasagdan ako nimo nga naas kaulawan, wa ko nimo tabuni, tinunglo ka. Kinsay salaan? Una nga salaan, ikaw nga tatay. Nya maingon ka, dili na sala, pastor, dili na. Tungod sa iyang bisyo, paghubog niya, natunglo niya ang iyang anak. Pila kabok na nga disgrasya, kabubuton sa Ginoo na, nangamatay. Pila kabuok mga panghitabo nga kana mo hinungdan. Ang atong lawas templo. Tama? So hinaot nga masabdan na to nag-ayo because karelate man po ko nimo ana. Ako makasabot kayo gyud ko anang manulon-tulon ka nga kita ka dito bang gabula tong yellow bag color, yellow gamay. Unya gabula unya na mga ice cubes gipang lunod. Lakas ng tama. Unya, mura kang matintal ba nga mahagod sa lalamunan. Yung asawa gigutom. Ang mga anak way gikaon. Ang barkada gilungsan sa bino. Hala? No, ako sa una magtago-tago ko because I realize nga oh, Lord, ngano gusto jud ko makainggawas ani pero ngano gyud kang guyuron ko ani. Pero akong giuna-una, mutago na lang ko aron di ko kapandulan. Kita mo tago, breta. Ha? Tunulan panimos pastor og moagi. Pastor. Balaan ng dugo sa baboy. Son, na Wilson? Natinga ko nga naman isang gahisgot, ani ha? So, ako na yung i-share son na kay para madasig ang uban. Ako, niadto ko sa, basta kay di ako dapit sa ilang Wilson na po, nang manggang nas dool sila ha. Nga, di ako. Nga, nas DJ, di ba ka to, Jay? Di po si itong mga bata. Nikalit og dool si Wilson ako, yung, Pastor, balaan, dugo sa baboy. Balaan. Natinga ko nga naman siya. Okay, son. Okay. Na naman dire si Wilson. No? Ang ba na to mag-English pag yun? Kama okay tang mo English, no? Grabe mo English. No? Die today. Die tomorrow. The same die. Yeah. Tinoon? May mga taong mahubog mo English na dayon. Unya og dili makainom di magsaba. Murag hilumon kayo ba? No? Oh, testimony, pasalamat sa Ginoo dili pero makainom sa baan. May pasalamat sa Ginoo dili. Paimnon usa magpasalamat. O balik sa ta. So, tungod kay ang atong lawas, ang atong kasing-kasing, mao naman ang templo, ang kaniadtong ilang gibantayan nga hari nga naa sa sulod sa templo, si Joas, karon ang niya sa sulod sa atong kasing-kasing, ang hari sa tanang hari nga si Jesus. Nanalipod ba ta? Gipanalipdan ba nato? Oh, pastor, dili ta manalipod sa Ginoo, siya ay manalipod nato. Dili na mo akong gipasabot. Ang akong gipasabot nga imong panalipdan ng hari is this. Siya nga hari, ang iyang pangalan si Jesus Christ, maoy mapakaulawan. Kung magpakita kag dili maayong buhat, that is why ang imong paagi nga mapanalipdan nimo ang imong hari, nga maong iyang ngalan di nimo mapakaulawan. Kuyog mo dito, nya sila dili magtotoo, mangutana man gyud nimo. Na man kuno kadiha na ron. Kauban naman ka mo. Lain na kag tinuhan. Usaon niyo pagtubag? Uban ra ko kay. Simba ra ko kay.
Nami, makasabot ah. Praise God. Ali, sakita kayo. So, giulanan ni mo protection ni ang pangalan sa hari nga si Kristo nga si mong kasing-kasing. Kay gipasulod na nimo sa gangaan ang mga mahugaw nga mga butang nga makakompromise sa imuha. Minaw na ka. Basa kag mga sultian ka nako, pabasahon ka nako bersikulo karon. Inig uli nimo nalimot na kas bersikulo. Pero makabasa kag bastos nga mga buhat, tibuok kinabuhi di nimo kalimtan. Munang si Lord, John chapter 2, gi-clear niya ang temple iyang hinloon. Ingon siya, ayaw ninyo hugaw-hugaw eh. Ayaw ninyo gimuang merkado. Ug maunay gibuhat nato sa atong mga kinabuhi. And praise God, thank you for your support and prayer. Kagahapon dito ko sa Tangnan, gi-invite ta dito og kanang pakaon sa pulong sa Ginoo. And na-bless jud kaayo ko, nakaana jud ko siguro og way nag-ampo nako, wa na. Because grabe kaayo, protection ni Lord pagpadong og pauguli. Kiting basa ako, pag abot tagbilaran na uga na kay baling inita, pag abot bingag. Nya need kong mo biyahe bisag nag-ulan kay gamotor man ko. Kaya ako ra usa save po gasolin. Gamotor ko. So basa kayo, need kong mugikan kay dapat maabot ko dinhi before 2:00 kay mulakaw pa mi sa akong wife. Unya, dapat papud mi mabalik kay naay gimbuhaton sila mga music team, ga-discipleship papud dire. So, bisag uwan kayo. Grasya gid sa Ginoo. Ingon ra gyud ko, Lord, di ko ubhon, dili mawala ang akong tingog, dili ko hilantanon, wala na ang imong protection sa ako. Unya, praise God kayo nga sa mga nag-gather, mga igsoon, gihatod jud ni Lord ang mga pulong sa Ginoo nga grabe. Makaingon jud ka nga kadto nga mga mensahe iya sa Dios. Walay ato. Pero sa dili pa ka gamiton sa Ginoo, bantayan nimo ang imong mga ganghaan. Dili gyud na malikayan. Ako sab na ako'y cellphone. Nya bisag dili mo ingon imong hunahuna lakaw sa Facebook. Imong kamot mo pindot naman dito sa application Facebook. Unya pag pindot na magsugod na kag irog dito. Tuwa na dito na nagbrahog na nagpanty na nagsayaw. Ngana dito. Ana. Kinagrabihan. Unya na po yung mga post dito nga. So, okay, dili ko pwede ani ron. Ari ko sa word ni Lord. Pero, okay lang kayo, kaya nga ako nga gitanaw dito, pag nagbaha ning mga verse nga gipang-share sa atong mga kaigsuunan. Mga ginikanan na nag-share og verse. Pag abot sa mga young people, NBA po ning gipang-share. Naay ga happy birthday Irving. Naay ga pa kisa tong uban na nag-birthday diha. Afer Angelo. No? Naputoy nag-post nga murag unsa ko ni siya? Kahayag naman tao niya nganong murag selfish gyapon ning ngana bitaw. Kay bisag watan nilakaw gawas sa balay nakasala na taron. Kay kining atong Facebook nilangyaw man bisag asang dapita. Lupig pa may nagsuroy-suroy nigawas kas balay. So dapat sirado na ko ni, sirado ni. Okay ra tong naay mag-share-share padayag mga unsa bahala kung sa ilang pang-share. Pero Kristohano na ka mag-share-share gyapon kag mga bastos? Mga selfless, mga social pride nimo? Gusto kang sa media mo sikat ka, masosyalan ka? No, sa pagkatinuod lang, I praise God kay naaning ato ang social media karon gigamit para ang pulong maabot dito. But I don't entertain sa mga comment. Di kay ko mo tan-aw. Kinsa na naunsa na sila diha. And somebody told me, Pastor, nay mga mga viewers ingana na sila sa anang dapita. Kamo ba? Praise God. Wala ko i-update, wala ko kahibaw because
Ang ato ang gidadi ni pangalan sa Ginoo dili si Jonas, kinsa nang Jonas gikaon ng isda. Tungod sa grasya sa Ginoo gibugwak sa Bohol. Si Jonas ang gibuhat ana ni Jonas dakong pagsupak sa pagsugo sa Ginoo ug tungod na sa grasyang nagwali. Wanay maayong nabuhat, wanay dakong nabuhat ng kinganlag si Jonas, ang dakong nabuhat ana sala. Munang wala na ipasigarbo. So, bantayan nato because we are the temple of the Holy Spirit. Jehoiada ordered all the Levites, panggunit na magbangkaw, espada taming. Barugin ninyo ang tanan nga mga ganghaan. Tanang hugaw nga mosulod, patya. Ayaw pasudla ang hugaw. And we know nga ang atong body is the temple of the Holy Spirit, our heart, ang atong kasing-kasing. Ang mga ganghaan, mao nga atong mata, ang atong baba, ang atong dunggan. Nga kung ato ni nga pasagdaan nga abli dili ta mo gamit sa mga pulong sa pagpanalipod ani, makita nato ang atong Kristo na banhaw, ang atong hari na banhaw ug di na mamatay. Pero ang atong pagtuo sulod sa atong kasing-kasing napatay na. Because wala nato protection eh. Ang hari nga naa sa kasing-kasing namatay na. Ang atong kalipay sa pagsimba, ang atong kadasig sa pagbasa siyang pulong, sa pagsugilon sa uban kinsa si Kristo, ang atong pagdayeg niya, ang atong pag-alagad sa Ginoo, patay na. Unsay ni patay ani? Mga butang niining kalibutan na tungod kay wala ta na nalipod sa templo sa Dios. Abli ang atong igdulungog, abli ang atong mga mata, ug abli ang atong baba. And that is why clear the temple, hinluin mong kasing-kasing. I tell you, usbon ako. Kanang apple, kanang tar apple, kanang any fruits, tanan nga prutas. Bisag di pa nimo na dokdokon, galingon, hiwaon. Basta gnaan na hugaw sa sulod, na ulod sa sulod, malataan na after 3 days. That is why the Lord says, clear the temple. Kay bisan pag walay mo ilabot nimo, basta kay sa sulod sa imong kasing-kasing, naa na daay problema, nakasulod na ang mupatay sa imong pagtuo, pagsalig sa Ginoo, magka-problema ka. You don't need nga kumuton nimo ng kamatis aron na siya madugta. Basta na nanay ulod sa sulod. Ikaw ug ako bisag di pa kahilabtan, ga problema na ka. Basi gidaot ko nila. Basi gibutang-butangan ko nila ha. Basig unsa ilang ikasulti nako ha? Ako ra ba daghan kog mata? Ngana din ka. Ako ra ba? Matuog. Daghan kog kaila. Ako ra ba 250 meters na ako'y detector nga madunggan ako sa gisulti sa tawa. Ako ra ba tanan nga nagpuyo din sa Lourdes? Gihimo na akong CCTV sila nako. Grabe na kaayo ka. Pero sugdan na unta ni imong desisyon, Lord, di na ko magtagad unsay hunahuna o unsay isulti sa tawo. Ang akong tagdon unsay imong isulti. Lord, ang imong isulting bantayan ang ganghaan. Bantayan ang mga ganghaan sa templo. Walay hugaw nga pasudlon. I will do it. Hindi mga batanon ha, dili gyud ko makasunod-sunod sa inyo ha. Ano yung mga cellphone, daghana na kaigduwa, oy. Og di na ganahag Mobile Legend, aritas Dota. Og di na ganahas Dota, adto sa Special Force. Special Force tawag ato, ito maggira-gira. O niya gikapoy na, 3 ka oras ng dinula, ari na putas Facebook. Kaong-kaog patatas. O niya gikapoy na og Facebook, na og tanaw na putag TV. Nyagi kapoy na tulog. Pag mata Facebook na pod. Tan-aw pila kabok ni like sa akong gi-post. Wa gyud ni like og apel si pastor, di jud ko love ni pastor. Hala. Pila kabok ni view sa akong live, sa akong gi-post. Pila kabok nag-view. Pila kabok nag-subscribe.
Kaon pag-subscribe na kung kining ako ganing signal dili mo open. Pastor, tan-awa ra gud pastor na ko'y picture isend nimo. So tuig pa makita ang picture kay kining atong signal ga. Sige rag kanang. Kabantay mo anang mo tan-aw mo yung cellphone niya nay magtuyok-tuyok nga murag fog, murag aso. Loading na tawag ana pero sa Bisaya kanang na. Kanang. Hello, napabata amin. Namamauli na taron. So gusto ni Lord nga i-protecta niya. But kay wala man nato paminaw. Wala man nato gi-clear ang temple. Dili pareha ni Jehoiada. Wala nato panalipdi ang hari. Gipakaulawan hinuon nato ang pangalan sa tanang hari nga mao si Jesus. Wala sab nato giluwas ang atong pagtuo. Gipasagdan nato nga atong pagtuos Ginoo matabunan sa kahadlok, kabalaka, kapungot, kasuko, garbo, mga pagduda. So wala nato gisave ang atong pagtuo. And sultian tikaw kining tulo si Jesus mo inibuhat ani. John chapter 2, Jesus Christ cleared the temple. And ingon diya sa John chapter 10, siya ang maayong magbalantay. Hello? Na pastor, sakit kayo kung dila kay giluas ko. Oh, gibantayan kas Ginoo kay sige makagtabi. Si panglibak. So si Lord na nagbantay parang di na ka makapanglibak. Pastor, di na lagi ko kadungog kayo. Gibantayan kas Ginoo. Gisirad-an niya ang imong igdulongog. Kay magsige po kag paminaw tingali istoryas uban. Ayo. Gusto ra pagyuta nga ang tanang sekreto sa tanang tao si palibot, may bawaan nimo. Kay piling nimo sikat kag nakabawo kag unsay tanang mga sekreto sa mga tao. Pero imo nang sekreto mo hisgutan, masuko ka, mokiha ka, makigpatay na ka. Mauna nga kusog kay tang mo share sa unsay mga gibuhat sa mga tawo sa palibot. Ato dayong ikaw kuan ka. Mugamit ra bagyo Ginoo. Ginoo ray mag-igo ninyo. Pero dili ta ka maong mo post sa atong kaugalingong kaulawon og binuhatan. Nasabtan nato? Nakuha nato pag-ayo? Because wala nato pag nahimo ang paghinlo sa templo, pagpanalipod sa hari. Wala na nag-ingon nga si Jesus, wa say gahom kay kinahanglan nato siyang panalipdan. But hinumdumi nga nagdala kas iyang pangalan. Ikaw ang iyang ngalan maoy maulawan kung nakay buhatong dili mao. Mo nang proteksyon ni ang king pinaagi nga dili ka mapandulan. Pero kay wala nato nahimo ang tulo. Si Lord mo nihimo. John chapter 2, gi-clear niya ang temple. John chapter 10, siya ang nagbantay. Siya ang sundalo nga nagbantay. And ikaw ug ako naluwas pinaagi sa iyang grasya tungod sa atong pagtuo. Muna nakaayo sa Ginoo. That is why this time, cleared the temple, hinluin mong kasing-kasing. Ayaw na. Napatay uban mo yung whatever will be, will be. Aun sana, sakto ba na? No? Aun sa may tabo, di may tabo. Aun sa may, ipaubaya mo na sa Ginoo. Isalig na nimo sa Ginoo. Isalig na tanan, di kay magsige pagagtagad. I tell you, gusto sa yawa, mahimo kang matinagdanon. Ingon si Lord sa Psalms 23, ang Ginoo mo nga akong maayong magbalantay o walay makulang nako. Sometimes maayo putang magbalantay sa atong silingan. Wala, bantayan, yun mo, tanan niyang lihok, bantayan. Unsang orasa siya mauli, bantayan. Alas 7 siya mauli, pag di siya mauli alas 7, basig na ro yung babae ha? Basig na ro yung lalaki. Wala. Bantayan na nimo, tanan nga lihok sa imong silingan, nimo nang bantayan. Agwa na nimo nabantayi ang imong templo nga grabe nakahugaw kaayo. And sultian ka nako.
Sa diha nga ang daotang espiritu mo biya, magsuroy-suroy siya mo adtog uga. Pagbalik niya, nakita niya ang luna or ang kwarto, ang templo, nga hinlo na-arrange nag-ayo. Mugula siya balik, mo invite siya laing 7 pa ka espiritu, ug silang 8 mosulod na sa maong dapit, ug ang kahimtang sa maong tawo kaniadtong dautan, mas mulabaw pa siya kadautan. Unsay problema? Pastor, mano man to nakasulod siya nga hinlo naman. Wala bantaye ang ganghaan. I tell you, bisag hinlo, kakarog motibo, hinlo imong kasing-kasing. Pero kung dili ka magbantay, pugasan yung ka, sudlon ka sa kaaway. Butangan kag mga daotang liso, nga mo ay muguba og mulumpag nimo. That is why Jesus asked every one of us. We are called. Gi-order ta sa Ginoo nga ato yung bantayan pag-ayo ang atong kinabuhi. Ang atong kasing-kasing nga mao ang templo. Ang yawa na sa gawas, naglibot-libot daw liyon. Pero ayaw pasudla. Tungod kay hangtod nga ang tanan nimong kaaway na as imong gawas, di sila mo daog. Pero ang kaaway na mao'y makalingkod na sa trono pildi na tangdaan. Pananglit, sa atong kasing-kasing ang maghari o maglingkod mao ang pagpaubos ni Kristo. Bisan pag-unsay mahitabo sa palibot, di ka maapektuhan. Pero kung napatay si Joas, napatay ang hari, musulod ang garbo o mao'y mulingkod sa trono sa atong kasing-kasing, wala pa niabot ang problema, ang pagsulong, ang pagsulay, ang katalagman, ang mga maot nga mga panghitabo, pildi na kadaan. Bastag naa na garbong mulingkod diri. And ang pangutana, unsaon man nato pagkahibalo nga naatay garbo? Hibaw-an nga kung ikaw kanunay paganing mo prove sa imong kaugalingon, naa pa kay garbo. Si Jesus, ging na siya, ikaw ba ang hari? Gahilom. Di ba kamo tingog nga gipasangilan na kanila? Gahilom. Kay nagpaubos. Kita, ikaw man kunay kakuha. Kisay nagsulti anak, sagpaon ako na. Wa pa gani gisulti, basig na gisulti sila nako, ha? Paningkamutan nato na, surrender nato na sa Ginoo mga igsoon. I-give up nato na diha sa Ginoo. Manindog tang tanan. Let's close our eyes, let's bow our head. Father God, thank you Lord. Ang ngayon nga pasidunggan ang imong gamhanan nga pangalan, proteksyonan ug dili pakaulawan Ginoo. Dili pwedeng mamatay ang among gugma, ang among pagsalig, ang among pagtuo, ang among kalipay sa pag-alagad, kadasig sa pagbasa sa imong mga pulong. Dili pwedeng mamatay ang among pagkinabuhing mataharong Ginoo. Kining tanan ni as sulod sa templo ni as among mga kasing-kasing. Mao Lord nga tabangi kami nga mabantayan namo ang among mga ganghaan, ang among mga mata, ang among mga baba ug among mga dunggan. Nga bisan unsa nga mga mahugaw nga talan-awon, hugaw nga mga hisgutanan, hugaw nga mga paminawon Ginoo, dili kini makasulod sa ganghaan o Dios. Among i-clear ang maong temple Ginoo nga dili mahugawan, pinaagi sa imong tabang. Among i-clear Ginoo ang mga panghuna-huna namo. Wala may mahimo o Dios ug wala ka. Sakit kayo mga wali, mga pagtudlo nga among nadawat karon Ginoo. Pero among giangko naman nga sa kada usa namo naghari gyapon ang mga garbo namo. Nag-angkon kami nga ikaw na nag-iya ka namo. Kay nag-ingon ang imo mga pulong nga dili na kami mao'y tag-iya namo. Kundili ang hari nga naa sa sulod sa among kasing-kasing nga mao ang templo sa balang espiritu. Pero Lord, may mga panahon nga kami gapoy nagbuot sa among kaugalingon. Pasaylo agayon kami. Ang tanan nga nakaani Ginoo.
Himuha nga dili kawa nga mga pulo nga among nadungog. Nagtinguha kami sa lisod nga mga kapanahunan. Kulang usahay ang mga panginahanglan namo sulod sa among pamilya. Apan ang buhi namong pangandoy, mao nga hinlo ang among una o kasing-kasing. Malinawon kaming mapahulay panahon sa kagabion. Apan o Diyos, dili namo kaya ang pagbantay sa mga gangaan. Dili namo kaya ang pagatiman sa among kaugalingon. That is why among gisurrender ang tanan diya kanimo. Ikaw, Lord Jesus Christ, mo'y nag-save sa among pagtuo. Lord, ikaw ang nagbantay kanamo. Lord, ikaw, O Diyos, ang nagluwas sa imong kaugalingon nga pangalan nga dili mapakaulawan sa bisan unsang paagi. Mao nga bisag dili kami angayan, imo gyapon nga gidawat. Bisag dili kami angayang tubagon sa mong pag-ampo, gihatag gyapon nimo. Kay dili ka gustong maulawan ang imong ngalan. Nabangi kami nga dili kami makompromiso. Nasayod kami, O Diyos, sa imong kaayo sa gugma nga walay paglubad. Walay usa ka namo nga nagputli bisan pa ang imong alagad nga nagsultian. Dako kayo ko nga hinloonon nimo Ginoo, trabahoon nimo. Kaming tanan, O Diyos, walay matarong namo. Gikaluyan lang nimo ug tungod sa imo nga grasya naa kami karon. Dawata nga among pagpasidungog sa walay makatandi sa imong gugma, Ginoo, ug sa imong pagkamaayo. Walay Makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masukod ang kadako sa awiti ang imong hari. Kung nagsagit sila para ni Joas kailang hari, ipatugbaw ang imong tingog para ni Ginoong Hesukristo ang hari sa tanang hari. Siyang nanalipod, siyang nagbantay, siyang nagluwas. Sing walay makatandi, walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, O Diyos, ang angayang simba. Way katapusan, way katapusan nga pagpasalamat. Ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo ug ang gugma mo, ang pagkagamhanan mo, ang angayang simba. We sing one more time. Walay makatandi, awita sa kinasing-kasing. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun, O Diyos, ang angayang basin doon na pa'y gustong makigsulti sa Ginoo. One more time, walay katandi, walay makatandi. Basin na akay pag-ampo ngawa pa nimo nasugilon karong adlaw. Pray samtang nag-awit ampo sa di pa kamo pauli. Yes, Lord. Walay katapusan, walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lamang, O Diyos, ang angayang hangtod na apat ay kinabuhi atong pasidunggan sa walay katapusan. Pasalamati ang Diyos. Ikaw alagaran
sa kahanturan ang grasya mo ug ang gugma mo, ang pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Way katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan ang grasya mo ug ang gugma mo, ang pagkagamanan mo, ang angayang way katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan ang grasya mo ug sa gugma mo, ang pagkagamhanan mo, ang angayang simba. Tungod sa iyang pagkagamhanan, siya ang angayang, ang pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Siya lamang ang angayang simbahon ko. Walay laing angayan, mga igsoon. Ang angayang simbahon ko. Hatagig pagpakpak, pagpasadingog ang Diyos. Yes, Lord. Makagagahom og langit no namo nga amahan, salamat kayo Dios sa imong pagpuno sa mga templo nga mao ang among mga kasing-kasing, sa mga balaanon kayo nimo nga mga pulong, mga pagtudlo. Tabangi kami o Dios nga sa among mga struggle, makabaton kami og kagawasan, dili man namo tuyoon pero nagapangandoy kami ng tinguha nga mga kinaiya nga mao'y nakapabugat namo o Lord, mahingpit na unya mi nga gawas nun ni ini. Salamat sa imong paghigugma sa pagkako sa kada usa Ginoo, ug salamat Lord nga bisan pa sa among mga pagpangapakyas wala makuhai ang imong pagtagad, paghigugma ug pagkamaayo, pagkamatinud-anon sa among mga kinabuhi. Ampingi o Lord ang kada usa nga niya, ang kada kakulangan namo sa among mga panimalay, ikaw ang Diyos, magpakabana, mag-amuma og magtagbo. Salamat Lord, we pray, ang gimbuhaton sa San Isidro, Ginoo, padayon nga mabuhi, sa dili madugay mong katawhan, mahiusa diri ka namo. Salamat Lord, bisan pa man o Dios, ang gimbuhaton sa Sevilla, mabuhi amahan namo nga langiton. Thank you Lord, nga kining One Way Disciple Church, dinhi sa Lourdes, amahan, magpabili ni o Dios nga gwardyahan sa imong mga anghel. Dili nimo tugutan nga makompromiso ni nga panagtigom Ginoo. Salamat Lord sa daghan pang mga kalag nga imong hiusahon diri kanamo sa pagsimba sa imong gamhanan nga pangalan. And we promise, O God, nga dili namo ihatag ang among pagpasidungog, pagsimbag, pagdahig sa tawo, buhi man or nangamatay na, kundili diha lamang kanimo o Dios. Dawata nga tanan namong mga pagsimba, ang tanang himaya, samtang naapa kami kinabuhi, dawata nga mong pag-alagad, kay ikaw mo'y takos di ini amahan. Pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Diyos, Hari o personal nga mangluluwas. Amen and amen. Please sit down, manglingkod ta. Okay, final instruction. So, kay alas 7 man magsugod ang atong seminar kada gabi baniingon man tong ato ang speaker nga anang Huwebes o Biyernes kay wala man ay mga panarbaho, basin pwede ko no nga makahimo pod siya og sesyon sa hapon.